Usa ka road maintenance worker sa DPWH sa Valencia City, Bukidnon ang patay. Human gipusil samtang nagtrabaho siya duol sa usa ka humayan. Adi ang report. Nagbuyod sa humayan ug wala nay kinabuhi ang 44 anyos nga si Vincio Gamal, road maintenance worker sa DPWH Valencia City. Human kini gipusil sa riding in tandem suspects pasado las 11 sa buntag adtong Lunes. Ang krimen nahitabo sa Prok 2-A, Barangay Kahapunan, Poblasyon, Valencia City, Bukidnon. Sigon sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, kalit kunong giduol ang biktima sa mga sospek samtang nagtrabaho kini sa humayan. Human sa krimen, gilayong misibat ang mga sospek sakay sa ilang motorsiklo padulong sa dili matino nga direksyon. Ang katong biktima is PC shop spray, nag-spray sa mga kaning sagbot along sa Kapalong, Talaignon, Valencia Road o naiduha kalit ka two male suspects nga niduol kalit kaniya o dito dayon gilayon gipusil ang biktima. Nagkadaiyang samad pinusilan sa lawas ang hiaguman sa biktima. Na-recover dool sa crime scene ang mga basiyo sa gituang .45 kalibre pistola. Palisuray kuno ang pag-ila sa mga suspect, sanglit nakasuot kuno kini og helmet og face mask. Tinaod nga may padangan sa kapulisan kung otoridad kung kinsa may na mga impormasyon kay sa pagkakaroon nagkuan pa gyud ang atong mga kapulisan no. Nag-investigate sila regarding sa motive as well as identification sa suspects. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.